Arestado sa otoridad ang pipila ka individual nga gingong iligal nga nagmina sa Upol, Misamis Oriental. Saron tang dugang detalye sa live report ni James Paulo Yap. James? Yes, Sara, 15 ka mga individual ang arestado sa managlahing operasyon sa kapulisan human na aktuhang nagapahigayon og illegal mining sa bukirumbahin sa Upol sa Misamis Oriental. Sinakong mga minerales na kumpiska. Adlang Biyernes, usa ka anti-illegal mining operation ang gikasa sa Upol Municipal Police Station batok sa grupo sa mga kalalakihan nga giingong nagbina sa bukirong bahin sa barangay Limunda sa Upol. Pag-abot sa otoridad sa lugar, nadiskubre nila nga nabahin sa tulo ka mga grupo ang giingong pagkalot ug bulawan. Sa maong operasyon, sikop ang 13 ka mga individual kinsa naaktuhan samtang nagakalot og gituohang mina sa bulawan. Samtang na-recover sab sa kapulisan ang kapin usa ka gatos kasakong adunay sulod nga mga mineral, mga mining materials ug usa ka botelya sa gituohang mercury. Actually kini nga 13 ka buka individual, they are not a resident of the area. They are ang uban, they are coming from Iligan City, resident sa Iligan, sa aduna pay Davao de Oro, Davao del Sur. Ang uban pod is from Bukidnon. Adlang Domingo, laing operasyon na sab ang gikasa sa Upol Police sa susamang barangay. Human sila nakadawat og report nga adunay usa ka dump truck ang nagakarga og mga sinakong minerals. Wala kunoy mapakita nga papeles ang driver ug pahinante sa truck. Niabot sa punto nga nag-amin ang maong mga sospechado nga adunay mga minerals nga ilahang gikarga ug dito nag-effect og pag-aresto ang atoang kapulisan. Nakumpiska sa mga otoridad ang kapin 300 ka mga sako nga adunay sulod nga mga mineral nga gibanabana ang nagkantidad og 1.5 milyon pesos. Lakip sa gikustudiya ang gigamit nga dump truck. Wala na mihatag pa og pahayag ang mga dinakpan. Kinsa gipasakahan na og kasong paglapas sa Philippine Mining Act of 1995. Ang katong 13 ka buka sospechado, aduna sila'y pwede sila makagawas or bailable ang maong kaso na aduna sila'y bail nga 36,000 pesos each. Ang katong isa ka operasyon nga nagmaneho sa maong dump truck, non-bailable kato. Sara, mas gipakusgan pa kuno karon sa kapulisan ug sa LGU ang ilang barangay intelligence network aron nga mas babantayan pa ang mga musuway paghimo sa illegal nga mga pagmina sa bukirong bahin sa Upol. Aduna na sab kunoy presensya sa mga kasundaluhan sa lugar nga mao'y motabang sa pagmonitor aron dili na masubli pa ang illegal nga hinimuan. Sara? Okay, daghang salamat, James Paulo Yap.